Hi mga karon Bell, kumusta? Ang atong lutuon karon request ni Ma'am Temsey. Unya ni second demotion si Ma'am L. Shout out ni Ma'am Temsey og ni Ma'am L. Ani sa atong giunag luto kay nami available nga Ricardo's last batch na sa ref. Ang atong isuba kay ground pork, gamay ra gid kayo murag balig gis. Ug usa ka buok sa gingardaba og duha ka miswa. Patience is a virtue jud ang pagluto ani niya kay mo take man og time ang paglata. Lain-lain paagi ang pagluto ani niya. Nay uban di gisalon, nay uban gisalon. Pero atong gisalon kay na may ground pork. Samtang giukay ko diri ato sa ilalahon. Sa Bisaya kay gitawag mo na siya munggo, sa Tagalog munggo. Unya sa English niya kay mung bean, lentil, legume or mung pea. Nya ang iyang scientific name kay Vigna radiata, unya alternatively known as green gram. Of course, always nato i-consider ang health benefits. Kani siya packed with healthy nutrients, high antioxidants levels, may reduce chronic disease risk, maka-prevent siya heat stroke, maka-lower siya sa bad cholesterol, maka-reduce sa heart disease risk, rich in potassium, magnesium, and fiber ni siya, maka-reduce sa blood pressure. Dili ra kana makatabang po ni siya sa digestive health, maka-lower siya sa blood sugar level, maka-promote siya weight loss, maka-support siya sa healthy pregnancy. Bisan init ang panahon, lami gyapon ihigop og init nga sabaw. Sus gana kay niron kay nahipon nga sinukaan, nay tamatis, limonsito og sili. So, dig in. Happy lunch everyone. Mo kinaron Bulgang.